Mga kapobre, it's me, your organic friend, organic ugnan. Mga anak mga kapobre, na ako yellow corn. I have yellow corn here. Na ako'y Adidas. Adidas. Nya, akong lablab, akong giprituhan og chicken. Lablab, lablab man. Nadari akong palangga eh. Video kan? Di man siya magpa-video, masuko man siya. She don't like video. Ako siya gilutuan og ang mga kapobre. Ang palatan? Kari sa labas pa. Nalugaw man akong kanan. Ako yellow corn nalugaw kay nadaghag sabaw. Sabon, magapula rin mo. Pamauga man eh. Init kayo. Lamay sabaw tilaw ko sabaw. Adidas. Pagkaya ito sabaw na. Ha? Gumalang kutsara ang gamitin. Muna yung kutsara doon. Ako? Ang dara pag kutsara okay para Alam mo ka. iinit. Ikaw manok ni. Kanya ko ah. Ikaw Ikaw? manok ba? Akong gitagan manok niya. Init kay mga kapobre. Di man siya magpabidyo mga kapobre. Chicken. Na ketchup, dagan na kag ketchup. Yeah. Gahi pa mi, angkon mi. Ara na lang mi. Do? Tanya. Akto na sa bawan. Hindi ka palatan. Ay lagi na siyang hatag lagi kay Luto na ba namin? Ito na na eh. Manok ba? Ito na. Amen. Ito na eh. I-oven to sa tabuhan ninyo imuha ha. Ha. I-oven to sa tabuhan ninyo ang inyo ha. Imuhang manok ba? I-oven to ha. Para mainit siya niya, kuan siya. Ha? Mana na ko ganang maluto og ang tangan aning kuan kay ngano magmaluto na mabong ilam di pa. Di ko ganun sa ilang manok na to sa kuan kabasa na. Manok ito. Yung magpalitan ba? Ito kalulo ba? Asa na orasahan? Nagbaha sa sabaw. Unsa na orasahan? Kita.
Lagi ah. Masamad lang ko ng tinain. King. Ang panagsa. Ano mo kasamad na tinain nila. Kani ba? Dami ang sabahan sa. Pero di lang kay humok ang kanitiin no. Di ganahan sa anong papain ani ha. Gusto ito humok kayo na. Ang puti mga hipon eh. Ikaw si prinsesan. Saan? Nako turmeric. Tapos ka na imong ko ano kape no. Tilaw ko na kung gamit. Very good. Very good. May kay di kay tamis. Nana timpla ha. Nakapalit na dyan ko gilo corn gahapon mga kapobra. Kanangita na akong tiyan o gilo corn. Ako magkikislan ha. Naman. Abog bang. Di ko ganahan na manukan. Hindi. Atay ko rin Yorkie ni dahil. Saan na? Yorkie. Nahurot na Yorkie ang imong gatog. Ay mong gihatag nga katong kon. Ay lagi na pa kanang mga bukog. Di mo tabukog ka ng mga cartilage. Mo ni makadugo silang tinaa. Sabaw pa na. Sabaw pa. Panit. Panit sa manok. Unsa tadlaw karunan? Burger. Magpaaso ko karon. Wala ba ko kapaaso pag ako Pag Tuesday? Oo, kapaaso. Ano naman? Ungod man to. Lami ang sabaw. Manahan na yun. Wala ka lang. Panit mo. Ngayon ka panit. Ay mo dyan, patason akong kolesterol han. Gusto ka matay chin ako? Ang timba ko. Masa wala sa alarman? Nabang lang. Ha? Kung po klase karon han diya.
Or traffic. Nahulot na ko kung mais na yan. King, your care. Ano sagod niya? Mahal naman ka pobre. Saan Manok. Bea. Taga si Princess Son. Okay, ako ipaghatag na kulas ni kuan. Kuan kay si Princess mo nagdagan. Si Princess Lily. Han. King So rin. Mag-init gani kasi yung ubi nito sa trabahoan. Ayaw kay magdepende maguna sa kuan. Giinit to na. Minit ra lagi na ko iinit. Init. Ang degrees ba? Ang degrees. O dili lagi ko di man just adjust it sa naman. Ang kainiton ba? Para di mapagod. Kapit na birthday mama. Una pag akong birthday. Lo! Lubuang, mag-unang June day kay Sami. Mag-una day June. Gina ba? Mo sa man birthday mama nimo. Ay tatag pizza. Mama og ni Papa. Ito ta sa inyo kay tag pizza. Wasapi. So magkawin na buang man siguro gato na ta sa inyo. Walang pera. Ay latag. Walang pera. Unya na tamingon ko natay sapihan. Kaya kung ingon tadan, ma-pressure ta na. Di man tamingan kita ra may nagplano ko. Tara nagplano. Nagplano tayo na. Kuhaan ko, video. Mabukan na si Olo. Di ba mo ka pobre? Malakan? Ubus na. Tapos na mga kapobra. Ano nabili ni mo ako ano eh. Pero isod sa kong ako na ipaniod to. Nagkaan akong asawa. Ay, asawa day. Saman. Di uy, taka naman ay. Kaana ka ng akong kabit. Thank you for watching mga kapobre. Bye bye mama. Shoop shoop. Ah, gidag na hong day. Siyempre.